heaven rejoice, and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kani. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga mahunong na unta kining mga gubat ug muila na unta kita nga kita mga managsuon ug makakat-unta sa pagpaambit sa atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban dili sa kadautan. Nya atong iampo pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging paambit sa ilang mga grasya nganhi nato pinaagis pagpamalit sa atong mga slots aron magmalampuson ang atong mga proyekto dinhi sa atong parokya o sa tibuok simbahan nga unta hatagan sila sa Ginoo nga atong mga benefactors and donors sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton o tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sinugdan sa basahon ni Propeta Daniel. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joaquim sa Huda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia, o gilikusan niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joaquim ngadto kang Nabucodonosor uban sa mga galamiton sa templo sa Dios. Gidala niya kini sa Babylonia o gibutang sa templo sa Dios sa tipiganan sa bahandi. Unya gisugo sa hari si Aspenas, ang pangulo sa mga eunuko, sa pagpilig mga batanong lalaki nga mga Israelita nga kaliwat sa harianong banay. Kinahanglan nga sila gwapo, maayog panglawas, edukado, ug daghang nahibaluan, hait ug salabutan, ug may katakos sa pag-alagad sa palasyo. Gisugo usab si Aspenas sa pagtudlo kanila sa pagbasa ug pagsulat sa pinulungan sa mga taga-Babylonia. Adlaw-adlaw, gihatagan sila sa hari sa iya gayong kalanon ug bino.
Mulungtad og 3 ka tuig ang ilang pagtuon, og sa pagtapos ni anang panahona, kinahanglang moatubang sila sa hari. Pipila kanilang napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael, og si Azarias gikan sa banay ni Juda. Apan si Daniel dili buot nga hugawan niya ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagkaon og pag-inom sa gidulot kaniya. Busa gihangyo niya ang pangulo sa mga eunuko nga tugutan siya sa dili pagkaon o pag-inom sa idulot kaniya. Tungod sa panabang sa Dios, gikaluy-an si Daniel sa pangulo sa mga eunuko. Apan giingnan niya si Daniel, "Nahadlok ako sa akong agalon nga maoy nagbuot sa imong kalanon ug ilimnon. Kung makakita siya nga mas niwang ka kaysa mga batanon nga imong katalirungan, mamiligro ang akong kinabuhi." Unya miingon si Daniel sa mayordomo nga gitudlo sa pangulo sa mga eunuko aron magatiman kaniya og sa iyang mga higala, "Sulayi kaming imong mga sulugoon sulod sa 10 ka adlaw. Hatagi lamang kamig mga utanon nga among kanon og tubig nga among imnon. Unya tandia ang among panagway ug ang panagway sa mga batanon nga nagkaon sa harianong pagkaon, ug sumala unya sa imong makita, buhata kanamo ang imong gusto." Misugot niini ang eunuko. Tapos sa 10 ka adlaw, nakita nga mas maayo silang panagway ug mas tambok kaysa tanang batanon nga mikaon sa harianong kalanon. Busa wala na sila daliti sa mayordomo ug harianong kalanon, kundili mga utanon na lamang. Kining 4 ka batanon gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo ug kaalam sa pagsabot sa mga basahon, ug si Daniel gihatagan niya hiyas paghubad sa mga panan-awon ug sa mga damgo. Sa pagkatapos sa 3 ka tuig nga maoy gitagal sa hari nga patubangon na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa mga eunuko ngadto kang hari Nabucodonosor. Nakigsulti ang hari kanila ug nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael ug kang Azarias. Busa gihimo silang mga alagad sa hari. Ug bahin sa kaalam ug panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam napulo kapilo kaysa kaalam sa mga salamangkiro ug sa mga may anting-anting nga sakop sa iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daikon ikaw, O Ginoo, Diyos sa among mga katigol.
bayawon labaw sa tanan sa kahangturan ug daygon ang imong balaan ug mahimayaong ngalan angay daygon ug bayawon labaw sa tanang katuigan Himaya o pagdahi hangtod sa kahangturan. daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan Himaya o pagdahi hangtod sa kahangturan. daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan himaya ug pagdahi hangtod sa kahangturan Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. o Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka dako ug miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayod og gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya bisan pa sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta sa to, himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Kinsa may gipasabot ani nga tagaan natog himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan.
automatic dayon mo kay bawo gyud mo nga Ginoo, wa gyud nay problema. Pero unsaon man nato pagpakita nga ang himaya ug pagdaig gihatag gid nato sa Ginoo hangtod sa kahangturan? Unsaon man? Wa na mo tingog. Ingon-ingon dayon, himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Napataan namin, all praise and glory to you, O Lord our God. Isa-isa pas kamot sayaw-sayaw. Ana, may kay tana. Pero ini pangutana, unsaon man imo pagpakita in a concrete way nga konkreto gyud nga ang imong gihimaya o ang imong gidaig ang Ginoo. Kaning usas mga examples ani, kani sila si Daniel ug mga kauban sa unang pagbasa, kaning 4 ka batan-on nga mga Hudiyo. Unsa may ilang gipakita, wa gyud sila mukaon sa gihatag sa hari nga pagkaon, katong gitawag og harianong pagkaon. Kanindot ato kanang pakanon ka ba sa harianong pagkaon, kadakog dungog nimo ana, di ba? Pero unsa may gibuhat ni Daniel o iyang mga kauban din siya, kaning gihatag sa hari nga harianong pagkaon, supak man ni sa atong pagtulunan unsaon pagsimba ang Ginoo, gidili man is Ginoo kining maong mga pagkaon og ilimnon. Ana, unsa may ilang gibuhat, giingna nila ang tig-atima nila, ayaw lang may pakan-a ana. Kadakong dungog nimo ana, di ba? Dako kay na nimong dungog oy, sinang ka pagkaon gyud hari mo ipakaon nimo. Kita gani imbitaron tag mga dagko nga okasyon, sa diin man kagitreat sa imong katong nag-imbitar nimo sa dito mi sa Eat All You Can sa Marco Polo. Isa, Allah ka, nice, good ninyo. Saka mo, diin mo isa, diharamis ka ng ramos ka na diha mga larang. Isa, uy, kaluoy ni mo, uy, diharakas ramos ka ng mga larang. Lami, bayasa sa diyo, mas lami gitu, sus, Marco Polo, good. Ikaw diin mo sa, dito mi Shangri-La. Allah ka, nice, good ninyo. Dako kay nang dungog, labaw na yung pagkaon ginis hari, unsay gikaon sa hari, mausa na inyong gikaon kay gitrain na mo nga mahimo mong mga assistant sa hari pagkadako ang dungog ana. Pero unsa may gihimo ni Daniel og mga kauban sa dili, ang Ginoo gyud among sundon, dili ang hari. No, nindot no, wa man mo'y klaro. Pero karon sa atong kalibutan na tagaan lang tagpabor sa kalibutan, kalimtan dayon ang Ginoo. Ana. Side bit lang ni Brad, ari lang talingko diri atbang Brad. Kay mura mo dihag nangiglain. Ana, to pa rin na dihag lingkod ang mga buotan. Very good. Mao na siya. Katong anong dito man sila lingkod sa kilid, ako maning pagbuot ganahan man ko diri ana nya karon niingon ko diri lang lingkod, nibalhin sila ilang gihatagag dungog ug pagdaig ang Ginoo, dili ang ilang kaugalingon, di ba? Pero kamo pabalhinon ta mo sa akong hunahuna jutay ra kay mo balhin, no? Kay buot ka na yan kita lingkodin lingkod kita diya kana lang paglingkod, di ba gihisgutan sa nang Kristo, kung kamo mo tambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, huwata unsay gisulti sa nagkumbira, asa ka palingkoron. Nya sa may akong gi-roll dinhi, maningkamot ta nga anhi gid ta sa duol sa altar. Nya unsa may kolom nga pinakaduol sa altar, kaning duha ka kaning kolom. Ana, diha lingkod nya sikit yun nga ri pasabot kung naay bakante sa imong atubangan nga space, diha ka lingkod. Tanawan kamo, di ba, daghang kayong bakante nga spaces sa inyong atubangan, di mo motupad lingkod dito na mo yung lingkod nga naman ako maning pagbuot nya karon kinsa na may imong gihatagan og dungog og himaya ang imong kaugalingon.
Muna sa atong ebanghelyo, gidaig ni Hesus og iyang gideclare nga ang nakahatag og dakong kalipay sa Dios gani ang gikonsider sa Ginoo nga pinakadako og nahalad panahon sa ilang pagsimba dito sa templo, mao ang biyuda nga kabos nga nihulog og duha ka dako. Ang uban nga mga dato naghulog og dagkong kantidad. Kay 10% man to ang ilang role, 10% sa imong income. So dunay mga dato nga nag-income og 100,000, pila may ilang gihog? 10,000. Sus ako din makadawat kog envelope nga gihog dias kolekta 10,000 ang sod. Moingon jud ko, "Ay, praise the Lord, praise the Lord." Ini kadawat na kog pila lan 2 pesos. Moingon dai ko, tuga-tuga sa offer. Di ba kasagaran? Ana tayo. Tuga-tuga pag yung offer. 2 pesos. Kung sabihin, mapalit na to ng 2 pesos. Ana. Katog yung 10,000. Kani. 1,000. Yes. 1,000. Pero ang Ginoo lahi. Ang nanghog no dagko kaing kantidad nga amount. Why bili? Unsa may nakitas Ginoo nga pinakadako? Ang biyuda nga nihog og duha ka dako. Ngano man ang rason mao kini. Ingon siya dire, kay ang uban naghalad sa sobra sa ilang bahandi. Kanang 10% sobra ra na, kay niya man ako ang pila man 90%. So ang Ginoo akong tagaan og 10 pesos, di anakong 90. Okay, sa may mas dako. Kinsay mas dako og ikuptan? Ako. 90 pesos kuning ako. Yang ihatag na ko sa Ginoo 10 pesos. Ana. Pero ang biyuda matud pa ni Hesus, iyang gihulog ang iyang gisaligan aron mabuhi. Pasabot ang iyang igpapalit og pagkaon adtong adlaw og maura gitoy iyang pagkaon kay kabos man kay siya. Gihug niya tanan 100% ang iyang gihatag sa Ginoo. 100%. Lingi ay mong tupad ay nakaron sa kolektaron. Ihog nimo ang imong 100%. Ana, 100%. Ihog ko no dire. Pananglitan ron og naa ka dihay 2,000 sa imong pitaka. 2,000. Unya ang imong ihog sa kolekta 5 pesos. Pila man na ka percent sa 2,000 ang 5 pesos? Wa gani kaabot og 10%. Kay pila may 10% sa 2,000? O 200. Og muhog kag 200 basig magpanglingo na. Hala ka dako sa dani. Uy, di ko muhog og 200. 20 pesos lang o yan. Nya ihog nimo 20 pesos. Pila man na ka percent sa 2,000? 1%. O tanawa. Wa gani ka kaabot og 10%. Pero ang biyuda 100%. Mauna kinsa ninyo dinhi ang muhog karon og 100% mupakpak ang Ginoo? Yes. Ana. Hastang pari galisod og hog sa 100%. Oy, mga buangon kay ta. Nya unsa may translation anis atong kinabuhi? Kanang gisulti ni Kristo. Sa ulog man tag Cristo Rey or Christ the King gahapon o karon part paron sa Christ the King week. Unsa may gisulti ni Kristo, kun mosunod kanako biyaig gyud ang tanan. Mo nay iyang giingon, ako gyud maoy sentro. Kay di ko gusto nga mahigugma ka sa imong papa, imong mama, imong igsuon, imong asawa, imong mga anak, ug sa imong balay, sa imong kwarta, ug sa imong kaugalingon, labaw kanako. Gusto gis Ginoo siya gi number 1. Siya gyud maoy tagaan sa himaya ug pagdaig, dili ang atong kaugalingon. Kay kun kuptan na nato ang dakong portion sa bahandi nga hinatag sa Ginoo nato, unya ang atong ihatag sa Ginoo kadto na lang sobra, magsige na tagdaig sa atong kaugalingon. Ako
ako na gud ni. Hala, kadako na gud ang imong balay. Ako na gud na. Hala no, kapobre ninyo sa una, kadako na nimong balay. Naningkamot kog eskwela day. Uy, naningkamot ko. Sus, gi-fight gina na kog maayo. Tanawa karon CEO nako sa among kompanya. Gasugod ko kog clerk. Hala no, from rag to riches gyud ka. From rag to riches gyud. Hala, you are one of the models gyud in our society. Hain namang Ginoo. Wala na. Karon ang gi-feature sa social media kana yung mga successful persons. Kinsa may gitawag nila successful persons from being very poor to become very rich. Ang mga tao nga hapit way gikaon unya karon purti ng datua tag-iya nagdagko multinational multi-billionaire nga mga kompanya. Mauna na sila ang mga gitawag og mga models in society. Hain naman ang Ginoo. Wala na. Wala. Kami sang mga pari, magtanaw sa may kana siya, no? Ordinaryo rin ang pari sa una. Karon cardinal na. Nakadindot, no? Kanais niya. Oh, humble biya kayo nagbeginning ng paria. Pobre kayo na. Lakaw-lakaw rin tao na. Adto pa na ma-assign sa mga island, ana, nya karon tanawa, bishop na. No, kanais, no. Kumusta ka tong pare na wa gyud ma-assign og syudad? Tuara gyud gatuyok-tuyok sa gagmay kay mga parokya. Tuara gyud gasigig serve aning mga tawo nga nagsigig tanom og kamuting kahoy, gasuot-suot anang mga banwa, saka anang mga bukid nga purting tag-asa, peligro pa kay kag matumba. Gikas pagka-ordin, tuara gyud dito gatuyok-tuyok unsa may itawag usahay. Wa man ko na di man na siya fitting diri sa syudad. Di man sa nakamaw kay mo in English ng paria, makuan man na diri, mauwaw man na diri syudad, adihala na kay di kay nakamaw mo in English. Luuya, no? Pero ang pari hatag tanan, siya pagyoy muatiman sa mga kabos, sa matas Ginoo kanang paria, labaw pa nas obispo, labaw pa nas kardinal, labaw pa na sa Santo Papa. Kay gihatag ang tanan. Wa na ron dinhing paria, wa siguro gyud ko anang wa na dinhi sa inyong atubangan. Na siya. Nya kana moy atong tan-aon. Nya unsa may mahitabo, mahimo na siyang malipayon o kontento kaayo. Wala ka nang hahanapin pa. Kaya nga naman, misod na nimo ang gingharian sa Dios. Mo nang ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa kalinaw, ang gingharian sa hustisya, ang gingharian sa kaputli, ang gingharian sa gugma, ang gingharian sa kasantos o katagbawan sa kinabuhi. Dili na mapalit og kwarta, dili na mailisan og gahom og authority. Tanawa ang ato mga leaders nga mga successful na himong mga senador, congressman, sa pana presidente, vice-presidente, mga mayor, mga gobernador, mga barangay kapitan, barangay konsihal, gitawag man ni nato silang mga successful people. Di ba? Pero tanawa, siging away, siging away, siging dinautay, siging dinautay. Nasa daghan nga successful kayo, top notcher pagani sa bar exams, sa board exams, mga top notcher kayo, pero karon naa sa state of depression. Nga naman, wa nila dayga ang Ginoo, wa sad nila halari ang Ginoo sa tanan nga naa nila. Kana bang makaingon na gid ta at the end, Ginoo, ikaw ang tag-iya aning tanan. Sugu ako unsaon ko ni paggamit ang imong mga grasya gikan sa makita hangtod sa dili makita. Ana, testingi panalitan asawa ka. Salamat Ginoo nga gigasahan nimo kog bana. Unsaon ako ni pagmahal ang akong bana. Ana, dili ikay magbuot. Ikay mangutanas Ginoo. Lord, ang akong bana purting palahubuga, unsaon maninako paghigugma. Ingon sang Ginoo,
Hala, atiman na lang ug magsarasay na aga kaya aron dili matumba. Ana. Nya mangulata man Lord, ipakulata lang imong naong aron mahimo kang agianan sa iyang kalipay. Malipay man ang hubog nga mangulata. Na gikulata ka, hubag na kay kag naong Ginoo, buwagan o dili. Unsa kay tubag sa Ginoo? Till death do us part. Ana na siya. Nya mosunod ka sa Ginoo dili. Tanawa, di ba nagsige na kuno? No, di mo daw, di man sa nasiyag, di man sa guna Ginoo god, bana man na, di man na Ginoo. Pero ang commitment baya nimo pagkasal ninyo, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Dito baya ka ni commit anas Ginoo, dili baya sa imong bana. Di ba? Di biya sa imong asawa. Nya karon kay ang imong asawa di naman mo commit ana, ang imong bana di naman mo commit ana. Ikaw nga gusto gyud nga mudaig sa Ginoo sa may imong buhaton, remain faithful to God. Dili na between you and your spouse, but it is a commitment between you and your God. Ano siya? Ako bitaw sa akong pagkapari, naaman dyan ko'y commitment sa obispo, na ako'y commitment sa isig na ko kapari, nga mag-igsuunay gud mi. Na may panahon nga ang desisyon sa obispo sakit. Sakit ba? Sakitan ko. Nasa'y usahay nga ang comment sa akong isig kapari, sakitan ko, maghilak ko. In my 19 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak sa desisyon sa akong mga superiors, sa obispo, sa atong mga kaparian. Gisakitan ko, pero I will always end up saying, I will obey. I will love. Unsa may mahitabo, igsulti na ko ani, relax na kayo. Pwede na ka-relax. Nya dili na ni commitment nako sa obispo, din na ni commitment nako sa akong isig kapari, ako na ning commitment sa Ginoo nga I will remain obedient to the authority hangtod matapos ang akong kinabuhi isip pare. This is the meaning of my priesthood. Obedience, chastity, and sa pailain, poverty. Mag-antos ko ani, sagdi lang. Nga naman di ay, makahalin mangyapog slat. Di ba? Mag-antos ko, malipay sad mo. Di ba? Tanawa, di ba na natay halin? Ato gining i-appeal kay, mao man ni ang hinungdan nga nung nahimo kong pobre. Ngatong halin sa SBF DAG, 1,287, medyo hinay ang iyang halin. Nya napay 58,713 nga slots available. Tag 500 ni para ni sa atong kumbinto. Ang ato sang sitiyo, ato naman tong gi-increase, nahimo namang 64,000 slots na natay halin nga 38,324, napay 25,676 slots, tag 100 pesos per slot nga available. Nya ako sa ning gi-challenge 300 slot challenge, kaya ang budget na to kada balay mga 30,000 man. Naa na sa tay na dawat nga usa ka 30 slot challenge. Di ba? Pakpakan na to ang mga namanukan. Kani sila, di man gini ang kinatibukan nilang kwarta ang gipalit, pero okay na kaayo ni. Nya ang atong kuan, ang atong kanini ang DSAP investment slot na apay 28 ka slots nga available. Ako laning hisgutan kanunay kay kining atong pagtabang sa simbahan, ekspresyon ni sa atong pagdaig ug paghimaya sa Ginoo. Atong panindoton ang simbahan, atong tabangan ang membro nato sa simbahan nga nagkalisod sa ilang kinabuhi aron ang Ginoo malipay. Kay matod palagi niya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rikanako. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna di ta manghunong og palit og slat. Ingna gyud.
Yeah. Sige, manindog na ta mga buotan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, kita gitawag sa Dios aron sama kaniya mahimo kitang manggihatagon ngadto sa uban. Malaumon kitang muingon, manggihatagon Dios, panalangini kami. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga isip, simbahan, magmanggihatagon kita sa pagpaambit, dili lang gikan sa atong kaabunda, kundili gikan usab sa atong kakabus, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa publiko, mahawas gikan sa kahakog ug sa pag-abuso sa gahom, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga byuda, ang mga naginusarang ginikanan ug ang mga ilo, mutubo diha sa kasantos ug mapanalanginan sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, maghiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang atong mihalin nga mga paryente o kahigalaan, makadayon na ngadto sa tunhayng puloy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Amahan, dungga kining among mga pangamuyo nga gituboy nga na kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumilong abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tusa ka aturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makadunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ingharian, ang kahugog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As oft the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together
forever. Who sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for the good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan dinhi niining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayod itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga panalipod. Apan mahitabo rani kon ato sang ihatag ang tanang pagdaig ug himaya ngadtos Ginoo, dili nganhis atong kaugalingon. Salamat sa nagdaig sa Ginoo ug nagpaambit sa ilang mga grasya nganhi nato pinaagis pagpamalit og slots. So sa akong ikaingon kaganiha, ang atong SBF DAG na apay 58,713 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naot inyo ning sige hagpalit kay para ni sa atong paghuman sa kumbinto. Niya ang ato sang sitio para sa atong pagpaayos mga balay, kay ang mga bugas ato namang na-distribute, mga balay nalay ayuhonon. Naapay 25,676 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naasad tay 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Nanatay na dawat nga usa ambot og mapun-an pa ba ni kay maunay atong average nga budget sa pagpaayog balay, labor og materials. Ang atong DSAP na apay 28 slots nga available nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest. So kung naamoy mga extra dihang 500,000 nga wa pa magamit, dinhi lang na ipalit, i-invest na dinhi. Pero kutob ra ni sa December 25, mahurot og sa dili na ta manawat og DSAP. Nya kanisang atong sitio kutob sad ni sa December 25. Dili na sad ta mamaligya after that. So ang atong mass wedding karong February 17, 2024, ang atong deadline sa registration kuan December 31, 2023. So kung doon ay mga kaslonon diha para sa mass wedding, panguha na mo registration requirements na sa atong opisina. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give